namon sa kaluy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasaylon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usap kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong padayon nga iampo ang kaluwasan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Magpatalinghog unta ang atong mga leaders sa mga nasod sa mga pagtulunan ni Kristo aron makabot ang tinuod nga kahusay, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors, siging tabang nato dinhi, kamo nga nagsigig pamalit og slots nga unta hatagan kita sa Ginoo sa mga grasya nga gikinahanglan, labi na ang kabalaan, kalinaw o kahiusa sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw og ganti ngadto sa mga nagmatarong ug ngadto sa mga nagpakasala, pasaylo tungod sa ilang pagpinitensya. Kaluy-i ang nangamuyo kanimo aron kami nga miangkon sa among pagkamakasasala makadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel, sa panahon nga nahimutan gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka, bantayan ug panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo, maghimo akog kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutang ko ikaw didto sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Muingon ako sa mga binilanggo, gula kamo, ug niadtong anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Manipsib sila daplin sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sibsibanan ang hawan nga kabungturan. Dili na sila gutumon, ni uhawon, ni ang hangin ug kainit sa adlaw, musakit pa kanila, kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig, sa nagmahal kanila. Maghimo akog agianan latas sa kabukiran, ug magandam akog dalan alang sa akong katawhan. May mga but gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan ug kasadpan,
ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pag-awit sa kalipay o kalangitan, ug pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran, kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan, ug maluoy siya sa mga nag-antos. Apan ang Siyon miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuha. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang mga pulong mo, O Ginoo,
Ginoo, manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudeyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa pagpatay kaniya. Sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kay ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Og ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini, og mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhaon sa amahan ang mga patay og ihatagag kinabuhi, banhaon usab sa anak og hatagag kinabuhi ang buot niyang banhaon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug motuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon o kini miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios, ug mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak nga tinubdan sa kinabuhi, ug iyang hatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa lubnganan, ug manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa daghang mga punto nga angay natong pamalandungan dinhi sa atong mga pagbasa ug sa Ebanghelyo, ang para nako nindot nga pamalandungan kining saad sa Ginoo nga mubangon ang mga patay. Lingiyay mong tupad.
Ingna mutuo ka nga ini kamatay nimo mo bangon ra kag balik. Ingna ba? Usahay manggod hadlok kay tang mamatay. Pero gisaad naman des Ginoo, diris unang pagbasa niingon ang Ginoo, ako silang pabangunon o niya manibsib na sila or mangao na sila dihas kadalanan. Di na sila gutomon, din sila uhawon. Ingon dayon ang Israel, imo naman kung ikalimtan, iyong Ginoo pinangga tikaw mura kag anak nga masuso. Ang inahan dili gid na malimot sa iyang anak nga masuso. Pero matud pas Ginoo, bisan paganig malimot ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, ako dili gyud ko malimot nimo. Ingon anak ta kapinanggas Ginoo, iya tang pabangonon ini kamatay nato. Muna ayaw na mo kaguol og makanser mo. Ay na kay pagsigig patambal. Kanang inyong budget anang cancer para chemo, para dialysis, anang kidney failure, ipalit na lang nag-slot. Bitaw. Or itabang na lang na sa inyong silingan nga naglisod in taos pagkaon, nya lagsik pa kaayo, way mga sakit pero hapit way kaon. Nasan mo yung mga silingan tingaling, nag-eskwela, way hapit, ikabayad yun, di kalampos, pero way mga sakit. Ay nalang pagsighago-hagoan ang sigig yung padialysis, pakimo, mangayo pag yun mo diris, pari, ang pangayo alas pari tingali, hilogin ning akong lawas pader, kay haron ko malimpyo sa sala, Kay muang ko na lang kutagod nga mga matay kita, pero naanay saad ang Ginoo nga mubangon rata. Kasimple diris atong ebanghelyo ningon si Kristo moabot ang panahon nga ang tanan yung patay mubangon. Kaya ang nangamatay na may buangon na asay buutan. Lingiyay mong tupad ing na kung mamatay ka karon unsa man ka buangon o buutan. Kay wa man gi-exempted ang kadtong nagbuhat og daotan mamatay, ang nagbuhat og maayo mamatay. Pero matud pa ni Hesus moabot ang panahon nga ang tanan mubangon gyud. Pero doon na siya gisulti para nako mao ni importante ingon siya, ako ra gyud gitugyanan sa akong amahan paghatag og hukom, pagsilot og pag-reward. Nya unsa may iyang giingon? Siya naman mo'y tag-iya na. Unsa iyang gisaad? Niingon din siya dire, ay naman to. Mubangon sa luganan. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw, o mabuhi. O kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. So inighigda din nato sa kamatayon, inigbango nato ang atong binuhatan magpabilin nga counted, dili mamatay. Di ka mo ingon nga patay naman na, wala na, limpyo na, dili counted ang atong binuhatan. Mao na inigbango nato, gadatas atong binuhatan nga maayo, unsa man mabuhi ta didto sa langit. Rewards ang atong madawat. Pero mubangon ta nga nagdatas binuhatan nga daotan, silot didto sa impierno. Mawda nang uban mo ingon, way impierno Si Kristo dili mamakak. Iya na gining giklaro nga ang patay mabanhaw gyud. Pero naay mabanhaw aron moadto sa langit, naasay mabanhaw aron moadto sa impierno. Kana bitang magmisa kog patay, ako mo nang common nga question. Ingon ako sa inyong paminaw, kinirong atong gimisahan, tuwa na ka nis langit o tuas impierno? Ang tubag yun sa common nga tubag sa mga tagtungod o sa mga nanimba sa panahon sa wake mass, tuas langit, Father. Nakugiyon sa ninyo pagsiguro, hilom dayon.
Ano? Unsa man na nagpaila nga gusto gitag langit. Gusto kita nga ang mamatay malangit. Pero inigingon, siguro na gyud ka. Nyag nagi mo ahat og tubag. Pagbuot las Ginoo pader. Nako ha? Pagbuot las Ginoo, mao gani na inyong tinubagan, siguro na gining na impierno. Kana bang moingon ra ta ba? Pagbuot las Ginoo pader, o iya ba kong ibutang sa langit o iya ba kong ibutang sa impierno? Pagbuot lang niya. Mao gani na atong tinubagan dinhis kalibutan. Siguro gitang maimpierno. Gilingay mong tupad. Ingna kon karon humas misa, mamatay ka, malangit ka. Ingna. Sige. Oh. Moingon karon, pagbuot sa Ginoo. Impierno na ka. Ngano man, giklaro mas Ginoo, ang magbuhat og maayo, malangit. Ang magbuhat og dautan, maimpierno. Sa ato pa, bisag nagkabit-kabit ka karon, nagtuo di ay ka nga inigadto nimo sa imong kabit nya, mamatay ka dito ibabaw sa kamay, nagtuo di ay ka malangit ka kay pagbuot ras Ginoo. Ang imong gibuhat klaro na kaayo nga nisupa ka sa sugos Ginoo, you shall not commit adultery. Imo pag yung gibudhian imong asawa or imong bana nya, mutuo lang yapon ka nga pagbuot sa Ginoo, kaklaro na na. Di ba? Nagtuo day ka nga karon gadumot kas imong igsuon kay nag-ilog mo anang inyong katigayonan, napamoy kaso nga pa mahuman hangtod karon yawa na mo magtingganay. Nagtuo day ka ini kakras ni motor o nya mabungkag ng imong diha sa simento, ikamatay nimo. Nagtuo day ka nga ang pagbuot sa Ginoo adto gyapon kas langit, kaw man ka motingog anang imong igsuon, kadautan anang buhata. Di ba? Oy. Nagtuo day ka sa sige nimong paningil anang utang, sige gid nimong paningil sa utang hangtod wa na lang mo magtingog anang imong gipaninglag utang, imo na nang gikasab-an kay baga kay ignaong bakakon kay istanan nya, inikamatay nimo kay giatake kas imong kasing-kasing sa kaguol anang mga utang. Nagtuo day ka ang pagbuot sa Ginoo, mo bangon ka aron moadto kag langit. Na ang sugos Ginoo niingon man, kun kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Pagbuhat og maayo, biyain na ng kabit, ayaw na paningil anang utang, higugmaan na ng imong kaaway, ay mo pagsig-away. Nya kamong nagpuyo-puyo, way mga kasal, nagtuo di ay mo nga kung mo insist yung mo nga di yun mo magpakasal, di san mo magbuwag, sige lang yun mo puyo, sige lang yung tinukhangay. Nagtuo di ay mo inikamatay ninyo ang pagbuot sa Ginoo, pabangonon mo kay paatuon mo langit. Ingon ana na lang yun kasimple ang inyong pagtanaw sa Ginoo. Ang Ginoo, yung padiroy niingon ba ang Ginoo diha sa ibang sa kaning tubag nato sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko. Nya nganong moingon man ka nga maimpierno, maobitaw ang Ginoo dugay nga masuko kay bisan paghangtod sa kamatayon, sige siyag hatag nato og chance to repent. Maobitaw iyong Ginoo, ngarina mo nako, balik mo nako. Maobitaw kining atong Kwaresma, this is the time to repent. Pag hinumdom nga ang Ginoo gani nagpakamatay para nato, kita na ba'y dili magpakamatay para sa Ginoo aron malikayan ang atong mga sala. Repent. Ang Ginoo maayo og maluluyon, pero kutob ra gid na inighonong sa atong ginhawa. Ingon ana siya kapasensyoso. Tigilingay mong tupad. Ina hangtod karon open pa ang forgiveness. Ina hangtod karon open pa ang forgiveness. Ayaw huwata nga manira ang 7-Eleven. Kay bisag 24/7 na sila manira ra gyud na. Mohunong ra gyud kaginhawa. Mo na mintras tanto nga naa kay 700 pesos, ipalit na lang nag-slot. Usa na na ka SBF dag, usa na sana siya ka
DCHS. Ingkang ako man ang ipalit og pagkaon, Father. Ay lang sa kaon karon kay Lenten season man, fasting lang sa ka. Og sa imong pagbuhat ana, imong nabuntog ang imong ka-dependent dihas kwarta aron lang ka mabuhi. Imong nabuntog ang imong pagka-attach anang kwarta aron lang ka malipay. Tilawi sad ang kalipay diha sa imong pag-give up anang kwarta ug sa imong paghigugma sa simbahan, sa imong paghigugma sa atong mga panginahanglan isip katilingban. Hunong ako noos anang imong individual concerns, kanang imong love of yourself. Hununga sa kuno na love kuno usa sa Ginoo ug sa iyang simbahan. Lingi-lingi usa ug unsay panginahanglan diha sa imong katilingban nya ihatag ang imong mahatag, mao nay buhat nga maayo. Ang buhat nga maayo mga igsoon mao ang pagbuhat og maayo para sa uban. Pero kung ang imong buhat nga maayo para ra gyud sa imong kaugalingon, mahimo na nang dautan. Usbon ako ha. Ang buhat nga maayo mao ang pagbuhat og maayo para sa uban. Dili ang pagbuhat og maayo para lang gyud sa imong kaugalingon. Mahimo nang dautan. Example, motrabaho ka. Motrabaho ba? Mangumaba, mangisda, mag-drive adto sa opisina. Maayo na dili. Kusgang. Kung motrabaho ka kay ang sweldo gyud para nimo aron dili na ka maglisod nya imo ginang i-promise nga kun naay manghuam nimo imo yung tubuan, imo yung butangag interes aron nga di jud ka muus-us sa imong pagkabutang. Unsa man na maayo pa nang pagkatrabaho o dili? Kay bawo man day mo dili na maayo. Pero mo trabaho kag maayo aron makasweldo ka, makapalit kag bugas ug uban pang palitonon nga makabuhi sa lawas ug sa kalag aron imong itabang sa inyong mga silingan nga wain taon ka trabaho kana maunay maayong mga tumong ug maayong mga buhat. Bisag wa pa ka kasweldo pero mauna nay naa si mong hunahuna ug mamatay man ka pananglitan, wa pa ka kadawat og sweldo, malangit na ka nganuman ang imong desire ni haom na sa kabubuton sa Ginoo. Oh. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na ato nang ibutang ang desire na karong si manaha mutabang tas atong silingan. Sige ing na. Ibutang ba? Karong si manaha do na jud kay silingan nimo nga imong tabangan. Kay mosweldo naman karong taod-taod 15 god, no? 15. Unsa na rong pitsaha? 13. Ang uban aron mosweldo na marong 15. Hunahuna ako no ang imong sweldo ron pitsa 15, ipaambit anang imong silingan nga wa gid tayo sweldo. Namaron diha galingkod-lingkod at tingali na gahuwat rag patrabahoon nya og naisipyat gamay, naghuwat og kawatonon ana. Tagai ko no nagpagkaon paambitin as imong sweldo. Ug ang pinakanindot kung ibutang nimo sa imong desire nga karon yung si manaha inig sweldo mo palit gyud kag slot. Ibutang. Iset ba? Di ba? Kung simbakog dili ka kaabot sa ting sweldo, mamatay ka kay na-crash ang eroplano, nabangga ang imong gisakyan, nahog spangpang, pratong amo nga hapit malahos. Wa day tuod nga makasabo di patay jud ka. Langit dayon ka. Langit ka. Mubangon ka aron moadto sa kinabuhing way katapusan. Pero magsigi kag ingon, akong sweldo, ako na sa ning pakuluran, akong buhok ron, ako na sa ning ipabusab akong kilay, ipalit na sa ning ako bag-ong sinina kay puol na kay ning sigsulo baning kuan, bag-o na sang sapatos ana maningil pa ko atong utang kay kuwang ra baning akong idatas akong motor, ako tong idugang ani akong sweldo. Mao ra gyud na imong ginahuna nya mokalit kag kabangga na asa ka kapadong, di ba?
Na salamat sa atong mga kaigsuonan nga nagsigig palit og slots. Unsa man ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na anatay halin nga niabot nag 15,001 slot na apay 44,999 slots nga available nga tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Mahuman gini atong kumbinto anig dali, sige mo palit og SBF DAG 500 raman dali ra ning paliton oy. Nya nga to sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS para nis atong pista o sa atong Holy Week celebrations na nasa tayhalin nga 6,485 na apay 23,515 ka slots. Tag 200 pesos ra gid ni per slot, no? Og ato ning paliton, layo ra kayong pizza 12 sa Abril, hurot na ni 23,515 kajutay ra ni. Nya nasa ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Na nasa tay na dawat nga 125 ka 22 slot challenge. Malipay tani o maguol? Malipay. Kani silang tanan nga nipalit og slots, kitang tanan nga nipalit og slots, in kasog mga matay ta karon, mamangon gyud ta nga muadtos kinabuhi. Ang atong pakpakan ang namalit og slots. Salamat kayo. Makatabang kayo ang atong mga pag-inambitay. Mao ni ang mensahe aning Synodal Church, synodality. Karon ra ba ang final nga pagpamalandong sa synodality sa simbahan? Muna nagsugod sa tadinhis atong synodal worship. So karong Sabado, kada man ni siya second Saturday, pero karong Sabado atong himuon ika third Saturday for this month ang ato dinhing Paris Synodal Praise and Worship. Pasigdahan ni sa atong mga charismatic groups. Murag Couples for Christ ang sponsor karong Sabado. So kitang tanan manganhita alas 7:30 gabi apil lang ko tagod dinhi worship synodal, dili lang charismatic, apil na sa tong gustong mo simbas Ginoo og mopasidungog sa Ginoo nga magtipon tang tanan. Pero ang kuwang lang nato dinhi wa may painit, so basig do natay painit karong Sabado, no? Mag-init tag tubig. Nya ato lang sige hatag og tubig init ang kutob mo anhi dinhi, o di ba? Nindot kay na kay kung naa gani pa nagtigom, naa ginay kaon-kaon, di ba? Sige atong suwayag paningkamot ha nga magsinodal ta. Hasta ning atong kani akong mga sasing boys dinhi, di gini mo apil og praise and worship, ato ning paapilon kay kusog tingali kaning manayaw no? Kining atong gibuhat pagpakita ni nga ang usa ka buhat nga maayo kana gyung mahigugma tas katilingban, kana bang kamaotang mamiya sa atong individual concerns, just kuan lang once a week, once a month, aron makigsagol ta sa tanan. Kay ang Ginoo gani mibiya sa langit aron makigsagol nato, magpakamatay pagani para nato, aron ta mamangon pagbalik uban kaniya ngadtos kinabuhi nga way katapusan. Manindogtan mga patyonon, ato karong dadon ang atong pangamuyo ngadto sa Ginoo alang sa kaayuhan sa lawas ug kalag. Mapaubsanon kitang moingon, amahan pamatia kami. Amahan, pamatia kami, nga ang simbahan magtultol sa iyang mga ginsakpan, subay sa dalan sa kaayo, sa ingon, makadangat sila ngadto sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, atong biyaan ang sala, ug magbasinugtanon kita sa mga balaod sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga silang tanan nga nihiagom sa mga pagsulay ug mga pagpanglutos,
tungod sa ilang pagtuo mula hutay ug mosalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sundo nato ang panig-ingnan nga gilatid alang kanato ni Jesus, ug mapahiuyon kita sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay sa katapusan, makabaton sa kinabuhing tunhay nga gisaad sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Langit nung Amahan, tabangi kami aron makapahiuyon sa imong kabubuton, ihatag ang among gipangamuyo kay amo kining gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Persons are gift from God to me that come around so differently. Some so loosely, others so tightly, but wrappings are not the gifts. Am I a gift to others too? That must be given to you and you. We are all persons, we are all gifts, so let's have a grand exchange of gifts. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tungod sa gahom ni ining sakripisyo, Ginoo, kaluy pagpapas ang among mga daang kadautan ug bag-uha ang among kinabuhi, ug dad-a kami nganha sa kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami
sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maala usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga makalawat kanimo, hapani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live. The Spirit will help us through the years. Magampo kita.
Nakadawat na kami Ginoo sa mga langit nong gasa, imo kining gihatag kanamo alang sa among kaayuhan. Busa, itugot nga makapahamtang kini og hukom batok kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkabanhaw. Nya masiguro nato nga mabanhaw ta padung sa langit kung magbuhat gitag maayo. So usas mga buhat nga maayo kining pagtabang, kining pagpamalit og slots, pagtabang sa atong simbahan. So padayon tagpalit og slots is BF Dag 500 pesos per slot, DCHS para sa atong kapistahan og Holy Week celebrations 200 pesos per slot. Ang ato sang DSAP investment slot para sa ato dihang Columbari 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Nya pahinomdom gyapon akong balikon nga doon natay synodal praise and worship dinhi sa atong parokya karong Sabado. Nga ato na ning himuon matagbuan second Saturday kung walay mga kakulian. Nga ani-aning panahon aning atong praise and worship na asay ihatag nato nga basic catechesis sa atong pagtuo sa simbahan. Atong sabot ang atong mga pipila ka mga importanteng mga doktrina. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghalan ug pagdawat sa